Imong mga balatian nga gipamati sa imong lawas. Pang, salamat sa tanan sa pag-atiman namo imong mga anak sa dihang gagmay pa kami hangtod na nagkumi og nagkapamilya na. Thankful ko nga ikaw among amahan. Tungod isa ka sa mapinanggaon nga pagkaamahan og apuhan sa imong mga apo. Sorry Pang kung wala ko diha sa panahon nga kinahanglan sad ko nimo nga mga timan nimo. Bawi lang ko poon Pang. Ang pingi kanunay imong lawas, mahal na mahal ka kaayo namo ug sa imong mga anak. Daghan kaayong salamat sa tanan Pang. Miss na kaayo ko ninyo tanan. Again, happy birthday Papang. Sana nagustuhan mo ang surprise ako. I love you Pang from Inday.